DXDC Radyoman Report. Panahon na nga magpatuman og usbaw sa plitihan kini ang panawagan sa pipila ka mga public utility jeepneys kung nga PUG driver tungod sa subling pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo sugod karong adlaw. Sa interview sa DXDC Armen Davao kang Emmanuel Muyong PUG driver Roto, gisulti niya naglisod na sila tungod sa kini nga pagmahal sa presyo sa gasolina. Sigon ni Muyong usa sa ilang panawagan nga magpausbaw na sab o ga pamasahe aron madungagan sa ilang kita adlaw-adlaw. Inon panawagan usab ni Sammy Librado, isip pa PUG driver nga panahon na sab nga ibalik sa gobyerno ang fuel subsidy o pasada card aron matabangan ang mga driver sa mga pampublikong sakyanan. Dugang mensahe ni Sammy Librado. Diha yung napadulong nga mo dugagan pang pamasahe kay gataas naman ang gasolina. Basig mga sunod adlaw na mo abot na nagsitinta. Sa to pa mga ayo bos plitihan. Kung ma-aprobahan na sa kuan, iti parbe. Kung sa ilang kuan desisyon, alang luway po kay mga driver kay wa man po may madala inig ka ulit namo kay kadako ang gasolina. Samtang sa bigas mine kasamang Bernard atong gi-update ang presyo sa gasolina. Ang espesyal 65 pesos and 98 centavos ang matag litro, samtang unleaded 65 pesos and 18 centavos ang matag litro. Ang diesel 64 pesos and 98 centavos ang matag litro, samtang LPG 967 ang matag tangki, samtang ang kerosene 69 pesos and 40 centavos ang mataga litro. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide in worldwide for 70 years. Radyo Mandon Pulayaw, Tatak, RMN. Tatak RMN.